Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Di lang sab kini dinis ato. Lokop tibuok na suding na sinati nato karong grabing kainit nga ilang gitawag og El Nino. Tungod ang hitabuan ay ko rin. Na-discourage ko. Ug lawan ko og paglaom nga makabangon pa kita ni ng ato karong nasinati. Francine, Ginoo ko ni mo sing. Ayaw pag-ingon ana. Hay naman da itong imong giingon nga naay Ginoo. Ayaw ka discourage. Kaingon gud ni ana usahay ang panahon. Pero unsaon naman lang nako pagbuhi ninyo nga akong pamilya, ha? Tay ko rin. Unsaon naman lang, ha? Dili ba ikaw ra usab gihapon ang nag-ingon nga naay Ginoo? Nga di gyud ta niya pasagdan? O di karon tungod lang ini, maingon ka na ana? Sa gikaingon ko na ni Musing, dili kay kita lang ang apektado. Tibuok nasod ang wow. Ug hunahuna nga kining atong nasinati karon, layo ra kaayo kini sa nasinati sa uban. Maong ayaw ka discourage. Ug dili ba nagtinda-tinda ta? Ug bisan tuod ginagmayay ra ning atong pagtinda-tinda, nakita nato nga dako ni gikatabang nato sa atong inadlaw nga panginahanglan. Maong pagpakalig-on, Francine. Isalig nato sa Ginoo kining tanan. Ada biya sa huwarod, oy. Ang kamaisa ni Domingos Bohol, nga ako agaw na sunog ko, oy. Grabe, tungos ka init na sunog. Apektado lagi kayong tanan. Wa maapekto aron. Tanan yun, bisag asas tubok nasod. Mao na balita sa radyo ba? Kapaitay. Pait pas penyawan. Kitang mga mag-uumag yun mo labing napiktahan tao. Napiktahan matod ang mga konsumidor kay musaka masadang presyos mga palitonon. Pero ang naay kwarta, way pikto nila kining atong nasinati rong kalisod tungod sa huwaw. Ning ilang itawag nga El Nino. Sa uban ng dapit dito sa Cebu, ang buhisan dam gihubsan ako, oy. Ambot ko sa katinood mo may sulti. May mga atabay po o mga deep well nga nahubsan sa walay mga gas nga mga tubig bisag kung saon pag bumba oy. Kaya pastig. Diyan pa itagot sa sautal na ni. Kaya, gibalita man itong may tabang ang gobyerno, labi na itong mga mag-uuma. Mayon kag maabdan ta din, oy. Yon. Naot lang tayo maaptan ta din eh. May laging di gamito sa uban sa pamulitika. Bita-bita usap pa. Di po na makapasar, ay. Naay mga NGO man sad nga buhatag og hinabang sa mga nabiktima sa huwaw pero mao lagi po. Manginaot lang tayo maabtan taon ta din eh. Oy. Siya ba naman yung magtiyong-tingog si tiyong-tiyong na pasing? Siya ang kanya sing kanya, yaw-yaw na yung Ikaw tiyong-tingog sing na. wa mga tingog-tingog diha sing oy sama kayo. Okay, kasing. Ik sa kanang panagsa. Naghuna-huna lang ko nga. Unsaon ako pagbayad sa akong mga utang ini. Wa nalilabot sa atong puhunan sa pagpananom nga gisunog sa uwaw. Apektado lagi yung tanan sing. High school na ra ba puhon sa sunod ablis klase nga akong kamagwangan si Dudot. Unsaon ka nato ini? Adto na ra ba ni siya mo eskwela sa lungsod? Mao na. Wa na lang sa pamugas. Ang pamiliti unya kadadlaw. Mao siyempre ako problema tao. Resulta tayo problema ni. Pulos ka nagipeskwila. Problema man gani ko nga wa ko'y asawa ug mga anak. Kaya nga ako pag umangkon, nga akong di pasaligan nga palitan og cellphone.
Human sa ting ane. Ako na lang balibarang daan kayo. Huwag yung taon tay. Mapopos atong pananom tungod sa El Nino. Mayo mo gibawon. Aw may Miss Francie kay namin siya tindahan. Yahay. Bitaw. Resod sa taon kayo, Turo. Kung ang tindahan na lang po tao ay among saligan. Nga, pila raman tao halin ana ang taon. Ano kuhaan pas konsumo kada adlaw. Marag, kinahanglan ng gyud ta mangitag laing pangwartahan ani sing. Magad. Manabaho na ka ninyo, shot. Manarbaho Oh. asam ta mga manarbaho. Nga, pangumara may atong nahibawan. Wa mudawat na to. Ay, kuan ba? Ay, di na dyan mamili trabaho. Ay, planti ganate, mapawatahan. Kadiyot, dili basing anang kay migo nga negosyante dito sa wang. O, basing pwede itong magpatabang at magkatrabaho ta. Oo, sa to, kanto lagi nag-auto. Nga nangita ni Pansi atong sa to si Manaha. Mao to. Sing, magpatabang nga ta to. Kinsa gani nga na to, ha? Dali, Sing. Sabi na ko, kinsang gwapo ang bisita eh. Ikaw, Greg. Magpalit ko para tindas gamay na mong tindahan. Nasab ko'y gamay ang tuyo ni mo. Kamay tuyo. Oh, pili na dako. Pwede rin sab. Bitaw. Ay, ato nang ihatag ni Apyot ng imong lista sa palitonon, be. Siya rin may bawa na. Pyot! Kuwaring lista nga palitonon ni Pransing. Andam ning tanan. Nya, hatagi sa discount. Pyot! Kaya mo tubag, oy. Sige, aras siya tasod. Sing. Arita magstorya diri. Istoryahan ta nang imong giingon nga gamay nimong tuyo nako. Magpatabang ang imong mga silingan nga magkatrabaho. Igo lang kong nagpaabot sa ilang mga gipamalihog nako, Greg Boy. Pero ako silang giingnan nga kung desidido silang manarbaho, sila mismo ay makikita nimo. Mao gyud. Lisod sa kayo nga sila mga apply unya ikaw ang mo represent nila. Di sa na mao. Mano nga ako silang giingnan nga wa ko'y ikapasalig nila. Sa pagkatinood lang Pransing, no, makatabang miya ko nila. Pero dili din hinako. Ngadto sa kong mga kaila. Kay daghan naman kong trabahante din Kung tabangan ako sila, di sa kong magkapasalig nga matagan sila og dakong sweldo. Kay nahibaw ka na ron panahon na. Hisabtan ko ikaw na yan, Greg. Sige lang. Ako lang ipaabot nila ang imong gisulti nako karon. Pero kung ikaw ang mga apply trabaho, Sing, so nakandaan. Ha? Saman, isod magyuro ng panguma. Manarbaho ka? Sing, saman. Nagkasulti naman tabahin, anak. Di ba? Nga gusto lang ko magkatabang nimo. Amigo ko ta. Kaya ikaw gani, kung magpatabang ko nimo, nabayag gidahin ka. Ako nga mabugtian po nako ang imong kayong rin ako. So ba'y ako natabang nimo nga wa man? Kaya na pagka-concern nimo nako. Kaya pagtambag nimo nako sa mga butang nga dili maayong buhaton. Labi nas problema nako sa kong pamilya. Sa kong asawang anak. Kung mao na imong basihan sa akong natabang nimo, usa naman ko na. Ang ako kay suunta, dili ko buot nga mahitabo nimo ang dili angay mahitabo. Muna nga, concern ko nimo. Mao na akong biliban nimo, Pransing. Kay tinuod kay kang higala. Ang guban ako mga kaila. Nga gisayran ako sa kong problema. Lahi ang ilang tambag nako. Mo'y buot nilang mahitabo nga biyaan o hingin lang ako ang akong asawa sa bahay. Pero ikaw lahi. Kay mao ni maayong buhaton, Greg. Kaya ang usa ka sayo,
Dili na to masulbad sa laing pang pagpakasayop. Gusto kasing, ug salamat kayo sa imong pagkamatuod yung higala. Mihagad na sa DS Gregi ni mo og trabaho. Gusto lagi ko siyang magkatabang nato. Labi na ron nga watay ani tungod sa grabing huwaw karon. Nga nakahimo og dako kadaot sa atong pananom. Okay raman tingali nga manarbaho ka kung anhi lang ka sa ato. Dili nga tos layo. Oh, good. Pero pila raman sa sweldo nato din eh. May magkon katrabaho ta din eh. May nga tong posisyon. Wa man ko makahuman sa pag-eskwela in town. Waday siya mo-offer ni mo nga anha ka manarbaho niya. May offer man siya. Pero dili siya makapasalig og dako nga sweldo. Kitagah naman siya og trabahante. Og di sab ko gusto nga tungod lang kay higalam eh. Paboran ko niya. Luoy sa bang mga trabahante nga makompromiso na hinuon tungod lang nako. Usa na sa rason nga nagpanagana ko pagdawat siyang gi-offer. Mausap. Ay, mo high school na ra pa na pohon sa sunod nga abli sa klase si Dudot. Unsaon man nato inising? Nga pohon kung mag-high school na si Dudot. Bisan tuod sa public school nato siya pa eskwelahon, kinahanglan maghihapon tang mo gasto. Kay tuwa man sa lungsod ang high school. Ang plitihan niya pohon, ang baon niya unya kada adlaw. Unsaon na lang. Makaundang og eskwela sa Dudot ining kalaki ha. Dili ko makatugot nga mahitabo ka na. Mahitaan ta nagpaagi. Ug unsa mang paaki ha? Basta. Francine. Kanan yung ko magmaestra pun ma. Pero, kanasad ko mag-nurse. Ako sad ma. Naglibo ko kung sa akong kusong puhon na ako kuhaon. Kaya ganan man ko mag-engineer. Ganan man sad ko nga mag-doktor. Nya, ganan sad ko mag-abogado. Pastilan. Di man nato na kaya ng mga kursong inyong gusto, oy, Dudot, Miles. Kinaibaw man mo nga pobreta. Aw, ako ma. Gusto ko traman ko makagraduate lang sa high school pon. Okay ra ko. Kung dili gid na ko kaya puhon ma. Oh, di lang gud pugso na to god. Saon, pobre man. Manarbaho na lang sa tingali ko puhon aron na makatabang ko ni Papa Francine. Bisan pobreta, Dudot. Miles, buhaton gid ako ang tanan nga makapadayon gid mo sa inyong pag-eskwela. Bahala na. Pa, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!